Good morning mga viewers, followers. Karong butaga magahisgot kita og pulong sa Dios diha sa Marcos 8:36 na nagaingon kay unsa may kapuslanan sa tawo kung maangkon niya ang kalibutan kung kapildihan sa iyang kalag. Praise the Lord. Ang pulong sa Ginoo karon nagapahinumdom na dili kita mo-focus ning kalibutan pagpangita og kwarta kundi hatagan nato og time ang buhi nga Dios. Tungod kay siya lamang ang atong pag-asa. Amen. Nagapahinumdom kini kanato nga atong buhat dinhi sa kalibutan dinhi ra gyud ni kutob kanang salapi, bahandi, kutsi, balay nagana dinhi ra na taman di nato na madala. Busa hatagan nato og time ang atong buhi nga Dios. Ato ta sa daygon pasalamatan kanunay ug ato siyang simbahon sa matag adlaw sa Domingo. Thank you for watching, guys.